langgam direbe? Ako! Unsa man nga langgam? Ako! Tawag ni Jack, tawag ni Jack. Langgam very good. Ha? Fish! Unya! Uy, kanindot ng bidaw, bitagay daw tagong say name sa bird bidaw. Fish! Eagle! Eagle! Masay trabaho sa eagle. Malupad. Unya, unsa man to na iyang trabaho? Mga anak dito sa punuan. A bird who can fly high in the sky. Okay? Ug, say katulo, unsay makita ninyo sa larawan nga gihimo sa Ginoo? Lion! Og, Lion! og, giraffe. Flamingo! Ug, usa pa? Flamingo! Naana sa Pilipinas ng giraffe? Kapal! Kabaw! Kabaw! Ay, kapod! Very good! Naaman ikaw sa Pilipinas ng kabaw! Naanak sa Pilipinas ng kabaw! Oh, boy! Kamuyo na, very good yun! Kung sa gibuhat sa Ginoo, mga hayop, ang Ginoo naghimo! Og! Tao! Kinsay nakasulog adan? Oh, ka very good. Maminaw yun ni Sunday school teacher niya. Ay, isa na. Sa school. Teacher. Oh, pagpaki si Kuya Kinsa. Jamil. Kuya Jamil. mo manawon dito, ano na. Unya kini pong gamay kinsa nini mani? Si Kalit, si Dagat ni. Ay Kalim. Kalim di ay bungol man inyong teacher hoy. Ang Ginoo naghimo kay Adan og iba sa makaninyo. Og kanako aron mailhan og magsunod kaniya iyang gihimo tanan nga maayo gihimo pareha sa iyang Leo! akala mo yang dagway Liog ginoon. bitaw sa to maputuli oh gihimo sa Ginoo ang nawong sa babayi Oh, masyado o pulihan na. lalaki, Kikwang sa 5. bata na babayi nga gwapa o bata nga gwapo sama sa nawong sa Ginoo. Ha? Parehas kuno ang nawong sa bata nga gihimo sa Ginoo. Ha? Daw. Ginoo. Iyang gihimo. Dayon, kinsa ni siya nga name? Unsa ni name niya? Adan. Si Adan o si Eva. Dayon, ay no. Come on. Gayon. Okay, sige.